Mas maayo pa itong wala nagasimba na nagabuhat. Kaya wala man nagaampo sa gisulti, ama na mo. Wala man nagsaan, mamaminaw ko, ipagawa sa baba, o bubuhat, himayaw, kanin mo, Kristo. Kaya sa nagsigig kag sulod, nagsigig kag saan. O, maminaw ko, sulod na ko sa kumulo na, ako mismo magwali, magsulti sa kuna dumog, o ako mismo mabuhat. Pangutan-an ninyo ang nagsaan na maluwas. Mo nang daghan mo ang kay wala nagabasa. Mo ini mo suko ani. Mensahe ni Isaias ngadto kang Hari Ezekias. Unya si Isaias ako ang nalaling basahon niya. Pangutana lang mo, umabot ang panahon kung wala kang nasaktan. Ha? Basta, malaman naman mo. Malaman mo? Tama po sa atin. Di man inyo ang dili kong masaktan. Kaya mo na ang Bible series mo. Kaya parang isa-isa. Namay ko na kasabot na. Napoy na talanganin. Napoy walang kasabot. Napoy kayo kasabot na. Ano? Lahi mo gud Isaya ang pagsabot sa tawanon. Tawanon. Sa pagsabot sa tawanon, imo ko may mga sa uban. Okay? May mga sa... Diyan sama mo na to sila. Kanapit ako ba ang sikita ka mo ganun na uban ng mga tao. Di ba no? Di mo ko? Hukom yun. O niya si Isaias nagpadalang mensahe ng tukang Haring Ezekias. Isip tubag sa iyang pag-ampo, pag-surrender man, tubag, mensahe, nga ang Ginoo mingon. Di katawan o gipi-ay ka, sinakirip sa Jerusalem. Sa ano pa, gipi-ay ka, yan karon sa totohan, gipi-ay ka, kaya katawan. Dagan katawan na ito, no? Saman. Brand, di ba no? Di ba no? Naunsa na gitna sila. Di katawan. Sa sinikirip sa Jerusalem. Sa tabak, kinsa man ni pangalan. Sa mga taong nakasukal po. Kaya lugar niya siya, sinikirip. Para niya sa Greek word na siya. Anong nihatag siya mga pangalan ng dini para makita ng kisilihan. Tama? Tama. Tama ni. Kung imo talaga katawan ka. No? Ang bagong espiritu ng bagong sabi. Ang imong pag-BIP ay gisinggitan o kinson to. Dili lain na tao o dili ako ang balaang Diyos sa Israel. Okay. Di katawan, kinsun to. Tama? Pero dili lain na tao, kung dili ako. Oh. Ayan, kinsun, dili lain na tao. Tao po. Diya sa inyo, kuhaon ang iyang sinugo, inyong kaliwat. Amen? Ano na makasabot mo? Kasi inyong kaliwat, kinsun to. Pero, dili tao ko ninyo din eh. Pero ang nagsugo na ako, Espiritu, ang Diyos. Mano nagpaila ko, hoy, ako kaya na ko na hilakan tamo, pero isultigin ako ninyo, naad, yun ko'y abyan. Tanawa ko lang akong isulti, sa Biblia. Kung yung anong dito man mo sa amahan, sa inyong ituuhan na hari, naman makaluwas nga wa, magyud kani, nagsab. Ang isulting tawhanon. Hamak mo nang ingon din, dili lain mga tao, kung dili ako. Dili ko lain ninyo. Pero ang Espiritu ni kami utaw, haron magtuman nagpuyo uban kaninyo. Ako mao. Dili siya manhimo siya kung wala ako kaniya. Buti pa sabag, dili siya makabutyag sa tinamo kung wala ang Espiritu.
ang balaang Diyos na Israel. Ipa-FBI mo ako. Ang Ginoo pinaagi sa imong mga sulugon. Amen? Kung ako nagsulti o kamo nagbuhat na nagtabang sa mga tao na kinahanglan katawan ta, na nagtabang ta, tabang po sila. Buhat po sila. Kung kikatawan mo din dapita, ingon na akong ikamit ang ikitawan, pagtipon po sila. Matagal na. Ngano? Wala pa di ay ipugan, ba di ay sila. Nanaaman sa balaang kasulatan, ang mga pinili, ang mga karnero, matag-adlaw magtipon. Sa balay kahunayan. Yan ang nakatawaman sa kali. Nah, kisa may nagbuhat ka taga-adlaw. Iya maadlaw, kung na mo kinalan, tabang pata. Iya katawan ka, mamutabang. Katawan ka, na magbuhat, o mga nang nila. Binuang ang ilang ingon kung magsulti sa balaang kasulatan na nagbuhat. Ng mga maayong tao, ng matinabangon, maluluyon, ilang katawan, inugdogan. Na, sige, katawa sila. Sige, katawa mo. Pero kita, dili na ta, malinglan. Ano? Ayaw lumugsuko nila. Kaya mauna ang mga bato na pag-ahiyon din sa Diyos, kaya na ang maging bato hangtod sa amugay. No? Ama ko na, oh? GPAPI mo ako. Ang Ginoo pinaagi sa imong sulugon. Sa ato pa, dili ang Diyos, ang Ginoo, ang GPAPI. Makita niyo ang Ginoo? Makita man sa buhat. Connect dito, nalipay ako sa pinangka kong sulugon. Kung panitan ko nila, uban sila kung ako. Samtang mutabang ko para ninyo. Kapoy, kaita, kinagabang tasa ng kinanglan, pero dili kanan atong matabangan. Tama? Para na lang dili tatabangan. Basta kita nagtabang sa mga tao na kinanglan. Yung katawan ta, naikot din wala. Nang hambog ka nga natungas mo ang kinatumian sa kalibutan. Bisan ang bukid sa Libanon, uban sa dakan nimong karwahi. Kaya kinsa man nang hambog. Dagang karwahi, dagang sakyanan. Naghambog ka, may imong giwali ang kamatuoran. Di ba nagkakta mo? Tungas mo ka. O, tungas nila. Baklay. Pero gisulti ni mong kamatuoran. Ang pagtungas sa bukid kanang atong mga pagsulay. Ang mga tao mag-ibat. Ang mga tao mag-iubuang. Bulahan katong giingon, buang magsulti sa balaang kasulatan. Bulahan katong nagayla. Bulahan katong nag-antos. Bulahan katong malahot tayo. Bulahan katong matinapang. Tama mo na bukid. Kaya ilang una-una, bukid o magbuhat ako dito. Lain sila. Yung kapoy. Pero nagsakay o karwahe. Nagkaboros, naanas pili lang, hindi ulit. Sige, hambog lang. Hambog. Tukod ka nito. Okay. Tukod mo dito, okay? Nanghambog ka nga kipamutol mo ang labing taas na sitro o ang labing maayong mga sipre. O naadto na nimo ang kinatumian sa Libanon. O nagsuot ang kinabang ang lasang diini. Amen? Naputol. O sa may putol. Naputol ang ilang pagpamalikas pag sobrang kahubog, sobrang kalimutan nun. Kung jata, tama? Kaya tungod ko sa ilang pagtuong mga buotan ang mga tao. Naputol na. Kaya pasultiyon sila sana. Naputol na, pinaagi kong magkaon sa lawas si Pulo ni Kristo. Tama? Wala na.
Kung makasimba mo, putol na. Tama? Sunod mo sa simbahan. Kanta mo kamana mo, naputol na. Napalakpakan nila po ang Diyos kay Diyos doon ta. Diyos doon ta, kung na ito ang kinaiya sa kalibutan. Nangambaw, wala. Ako di ko mangampo. Di ko mangampo. Nasalit ako, nauna na siya ganito, Ginoo. Tanawa sa ibang mga mata. Kiring, kalag, binuli. Dili ko mangampo ka na. Buti pasabot na putol, nang mo simple na putol na, ang iyang salat tungod ni mo. Kaya dito ko no, mas kuntingon kay sila ako no, ang makawagdan sa salat kung dito nila magsutir. Tama? Ako, sultihan ko ka mo, dili mo makawagdan ka, nag-iingon nila na magpanlong ako kung nakawagdan. Isulti niyo, dili, magpanlong lang ko. Sultian ako sa kamatuuran. O pag-ana-ana, kung mutuo sila na ako, maminaw sa akong isulti. Pag human-ana, kung lipakira ka, hiso kay ka, mapahitas kong kamura kang kinsa, wala na. Kung yung bandungan ka, pas. Dili ko maingon na mag-ana dahil mapandungin. May kinabuhay pa mata sa kalibutan. Hindi gawas pala, manglibak na po mo. Tama? Ang kasalanan na ito, nasunod sa usang kasimana, wala, tayo na. Dili, kamo ang magpitpit sa pulong, kay mauning pulong, mo ipitpit ko ninyo. Kung naanan ninyo ang pulong na gugma, ipang, kaway, ay pamalika sa pulong, ipapatas, ay gamit ang may mga laglon, anak ka ninyo ang simbahan. Templo sa Diyos, tuwa o pulo, labi na kung magkisgot-hisgot mo sa maayong pamatasan. Pamatasan sa maayong pamatasan. Naaking batasan ba? Kung magsulti kang joke lang. Pero kinahanglan, hamtong, naipunon. Amen? Mga na, o sige, mga ni. Nahambong mo, naputag. Isa ni, pamibro ka, magkulang ka. Tama? Kasulod ka na, wala na ang arka. Dili! Nanghambog ka, mapaputol dito, pamibro. Dili! Iwag lang na! Ikaw nagwari, isundin mo nga ang taksa ninyo magpitpit sa pulong sa Diyos. Tama? Karon, magdala ang simbahan na nagkapitik. Dili kinipakay. Sa labot sa simbahan. Kini pulong mo, ini ang templo sa Diyos. Amen? Amen? Kaya ang balaang kasulatan mo may gamiton sa paghukom. Nag-ingon dito na ang inyong balaod sa simbahan gamiton sa paghukom. Wala. Bisang kung saan wala. Yun dito na ang simbahan mo ang pundasyon. Dili. Pinakakanak sa tao. Diba nasa balang kasulatan, tulong, kaadlaw, kukuron, kung pausap, karon, kung nakandungog ka mo, o kinsay nakandungog, pamalandong, pagkauma, o balik. Kahadluki ang Diyos. Tumana ang iyong mga tubo, higumaas siya, kung naigugma ka, dawata ang iyong paghimangno kanimo. Ayaw pang libak, ayaw pang hukom, ayaw pang bugal-bugal, ayaw katawi ang Espiritu. Saan niyo ka na sa balang kasulatan? Di ba anak ka na? Magbugal-bugal sila sa nagabasa sa kamaturan. Nagbugal-bugal sila sa kabatang adlaw na naghago. Abangkin sa akin. Ang naikot na ini. Katong nagkatawa ninyo. Di ba naibasa na? Mag-BIPI ka ninyo. Pero ang ginailang kiingon na nagbuha ko maayo nagwali sa kamaturan, mo na yung may dautan. Pero manong na ay nag-vlog, na sinuman, nag-sayo-sayo, nag-anak, daghan man mulay. Wala ko na ingon ha, nabawal na ninyo. Kaya nakadumog anak kami si Kusoko sila, wala ko na ingon, nabawal. Isang sugal, isang kutya inom, padayon mo. Ang katulang gusto sa kaluwasan naging open sa Ginoong. Open? Namuli tao, paman mo nun.
nagsigig propose sa gugma sa Diyos diha kaninyo o bibitan ninyo amulan ninyo ang pulong nga inyo nalumaw. Sa iluha ninyo ang among gigamit. Tao siya sama sa inyong gibasa karon. Nanghambog ka, nakalot nimo ang mga atapay dito sa lainasod o miinom sa tubig ang gikanini o gipa hubas nimo ang tanang sapat sa Egipto pinaagi sa pagpataak niini sa daghang nimong kasundaluhan. Amen. Kung mayroon sila ako anime ko nakakalimutan sundalo sa mga laing lugar. Baru mo kung sa sundalo ni Kristo. Kanang daghan karong itatlaan ni o katama. Sa pagpakaon sa lawas. Tama. Ako na nag-isulti. Kay kung mali niya akong isulti, palit ilagod ninyo ang nagamit sa pulong ni Kristo. Palit ilagod ninyo ang inyong gituuhan naman. Palit ilagod ninyo ang inyong gituuhan na namo sa iyong simbahan. Tanan na simbahan dapat musulti sa kamaturan. Pero kung ano na gani hari nga inyong gituuhan nga nagbuhat og laing balaod pulpito kawas sa balaang kasulatan magbuot-buot pagsulti ug muingon sila pamibro dili kamo kay mao kini ra ang maluwas na simbahan. Nagpakanaog ka na sa Diyos. Kaya ang tinuod nga simbahan duha og tulo nga maghisgot sa pulong o nagabuhat ang naa mao kaning templo sa Diyos. Panaagid ka lang sa balaang kasalanan. Kaya ka lang simbahan magitungkod og tao pabunanan ko ka sa mga angel inigabot sa panahon. Kung baka kini ang akong gisulti walay nasulat sa balaang kasulatan nagdili gayon mahitabaw. Pero pasat kay ang mga tao na iya sa kalibutan na kinaiya dili man gusto mo daw. Gusto lamang siya magyaw-yaw sa pulong gamiton ang pangalan sa mga santos o sa pangalan sa ilang Diyos. Dili makita o wala sa pangalan. Kamu, tumana lang ninyo ang akong gisulti kaninyo. Patagkaihin na sila. Kay nakadungog na, mao nga di na gustong mo tanaw, kay nakabalo siya kung unsa ang amator. Di pa kita, pero magbiyong sa mata, kay dilit man mo sunod sa pulong. O gusto lang kanunay magpagawas o pulong na mahigugmaon, pero wala sa pinuhatan. Matinabangon, pero tanaawa, nung ingon siya naghambog sila, kay daghan sila mga tao na naasahin dito, ipadala, pero tanawa nagabuhat pa, nagaatiman ba, nagaalaga ba, nagalakaw pa sa pagtabang sa mga tao, o katapukon, o pamakyot ang tao, o magtapok sila nini, o paghuman biyakan ka mo. Mga ba na ang magbalantay sa karnero? Tulisan ka na. Kay mo ang iman sa laing punta. Kay kung hindi siya sa puntahan na akong ingon kaninyo, jalan! Matinabangan. Maagap. Maluluyon. May gugmaon. Muatiman. Mas mauna pa pagpakaon ang mga karnero kay kaniya. Kaya kung igutom siya, nakabalo naman ko, magigutom siya, ako na ang may balot kaniya. Tanawa niyo ni akong gigamit. Di ba makasasala ko sa kini? Sama kaniya kay tao. Pero tanawa kaniya to, daghang nagpakambal kaniya,
Di ba makakaon siya sa kabuntagon, anak na sa kahaponon. Usahay, dili pa sa mukhaon, kung daghan sa kinbalan. Tama ba? Tama. Usahay, di pa siya makatuo. Kay daghan ang nagkinahanglan niya. Tama ba? Tama. Kamu nag-auban din di ba usahay, mas una pa mo niya patugod, o siya yung tanawon, di ba wala. O kanunay siyang nag-ampo na nga liupo ka na ko. Alam ang tinuod na magparantay, pantayan ang iyang mga karnero sa tangbaghinano. Karan, kinsang tinuod na magparantay. Ikaw. Tanawa ninyo, ang nagsigig pa hambog na nakasaka na sila sa bukid, niwala sila nalantas. Wala'y katungod na muawin kung wala ka mo nangabuhan. Muto ka sa bukid, muatis ka lauran, mga pagsunay. Bulahan ang gidaog lang, kitaman, anaaba sila sa bulahanan. Nang hambog ka, manakalot mo ang mga atabay dito sa larinasod. Upainom ka tubig. Tubig ko na. O umiinom sa tubig na gikan nini. Tanawa niya. Ang tubig ko na. Tama ba ka? Tama. Magwang sa magsigikag inom og tubig nga wala kay kuma. Mo na nga ang anak sa tao nasulukuan kanunay naghatag kaniyong tubig kuma. Sa kalibutan. O ipahubas mo ang manang sapa ng hambog siya. Pinaagi sa pagpatahak ni sa daphan mong kasundaluhan. Tama ba ko? Niloko ang iyang mga silukuhan. Ang mga butang na akong gihimo karon, wala ka ba di ay may balog nga dugay ko na kanang itakda. Dugay ko nang kilaraw. Ang mga butang na akong gihimo karon, tama? Kung madumog na ninyong tingog karong adlaw ang pagpubad sa balaang kasulatan, morning karon. Dugay nagako ng gitakda ni panahona. Gayeng abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan ka mo niya sa kamatuoran. Dili siya magsulti sa kaugalingon niya ang pagbuot, kung dili sultihan ko kamo sa dalugog niya. Sa mga butang, umaabot. Kay dawaton sa espiritu ang isugo kaniya sa amahan, mao ang espiritu. Tao, makita nga tao ang espiritu. Kung maayo mo binuhatan, di ba na kaninyo ang espiritu sa uma? Kung sa unang pag-ingon na yung balaang espiritu nga nagbuhat ng kamo sa sabat sa lawayo. Nakabalo na kamo kinsa ang iyong ama. Unsa ang iyong tunay. Langit ang espiritu nga nagbandong kaninyo ang inyong kalbubog kakao. Kamu may nagpili sa espiritu. Kaya kamu may nagpapabuyo sa iyong kalbubog kakao. Pinaagi sa iyong pagpapis Diyos, pagkakahalap doon. Ano nakatimangan ko ninyo? Dahil naman, nagkapsak umoy ang mag-isupay. Kaya kagan ko ikaw ugahom sa pagbunog sa dagang syudad na kinutaan. Amen? Nakabsak umoy ang mga lumulubyo nila o nawat ang kadasig o nalibog na nahisama sila sa mga sampinit sa kaumahan. Amen? Amen. Kung sa may gihatag hagahong sa Diyos kaninyo, ang iyang mga gibalaan, di ba daghang naggamit aron mapahawa sa dautan
Sa ngalan sa Diyos pahawa niya o naglamit kamo mga butang nga gibalaan, di ba? Amen. Dili na kinahanglan nga mo gamit kamo. Papoy alam ninyo ang pagbalaan sa mga butang. Kaya wala man yung gibalaan ang mga butang sa inyong buhat. Mo nang mo gamit kamo sa akong gibalaan. Mo nang gipilit ko kaninyo haron malinaon kamo. Kay mo ato ako sa langit. Kay dili ako gustong taong daotan nga patyon ko gipilit ako kaninyo ang mga gibalaan. Inigbalik na ako musulti siya kaninyo unsa ang among sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Wala pa na sa wala ang kasalatan. Tama. Kay gigamit niya ang pulong aron siya mahimong halangdon. Gigamit ang mga butang nga gibalaan nagsantos nagpakamatay. Inay ilang sondon ila hinoon ng ilolhan o gibuhat na inyo panalipod. Tama ba? Tama yun. Karal, mga panahon sa Espiritu. Libuan ka tuig kini. Parihon ko haron makasabot dito o pag-ayaw. Wala ka ba di ay mahibalo nga dugay kung na ka lang itangka, libuan ka tuwing. Kay akong abunuhan ang mga paras na wala na munga. Isa, kalibo ka tuwing. Isa, ka tuwing. Tugay na lang itakda, tugay ko nang kilaraw. Ang mga butang nga akong ihimo karon, gihatagan ko ikaw o gahom. Kanang mga balaan. Pagkunob sa dagang sulat, magikinutaan sa mga tao. Dautan? Gadahan sila mga tao na nahimong buotan. Anak sa mga Diyos, di ba? Tama yun. Nakapsat umoy ang mga lumulubyo nila. Kaya wala na may paglahong ang mga kabos ni Samot, kakakabos. Ang mga adunan o halangdon na himo ni Samot ang kahalangdon. Tanawa ninyo ang inyong amahan, sobra pa sa halangdon, di ba? O nawan ang kadasi o kalibong na isama sila sa mga pinit sa kaumahan. Tama ka po. Tanawa karon ng mga kabos. Di ba nawan anak kadasi sa pagtanong sa inyong mga pagkaon? Kanunay nagahago apan hapit pangayoon. Apan kung kamo ang magkinahanglan, naluya kamo, pangalyupo kanila, kung tagaan na kamugyo kay walay mo balik sana sa ubos. Kawas kung kamo mutuo o mutuman sa pulong na nahimong tao, ang pulong mo ay gamiton sa pagubok o sa mga sakbot na miturok sa atong o nangalayan human hapaka sa timog. Tama? Nitugtog ko naman na sinasabot pero mga sakbot. Ningingon sila na maog kini ang laraan. Una, na lang. Pero di ay mga sakbot ang nanurok nini. Inighapang sa unos sa lain ng tao, anak sa tao, gikan sa kasadpan. Anak sa tao, o ngadto sa mihanan. Mga layak sila. Kay isulti naman ang tinakaw. Ang mga tao na wala nakabasa sa kamaturan masuko usap. Kaya kini mga tawhana kanunay man magpasigal po.
Ipasigat ko nga naanakan ka ang Diyos. Kani palampakan pa nila ay ang kaugalingon o ang tinang Diyos. Nga no, wala pa din sa balaat masulatan, buhat lang kamo, kaya nakabalo na ko sa inyong kikinahanglan. Hindi sa bali ang Diyos. Ang tao o ang Diyos. Kinsa pa man ang iyong paabuton na magsulti sa kamatuoran, manakit sa balaang kasulatan. Ang tao nga kalibutan nun, napapasikar buon, o ang tao, alam atiman. Tanawan ninyo, gihusay ko na usap ninyo, apan dinilang ako kanatapuson sa katluan. Tanawan ninyo, nasayod ako sa tanan mong gibuhat, kinatawan, o sa imong kasilat kanako, nasilag sila. Mao nga kanunay akong ipatay, ipalansang sa cross. Dili sila gusto magtanaw sa tao nga nagabuhat sa kamatuoran. Bisa nakita nila ang ipinungatan, dili gid sila manumbalay baby. Kay nagsalig sila kaman kanako. O nasayod man ako sa imong pagkarpo. Kauitan ko taga ang imong ilong o bukaduhan ko ang imong mga baba, unya kuyuron kong ikaw balik sa imong agianan, sa imong pagpaingon ani pulong kini sa Diyos. Kipagpagpasan ako kay sayang kining mga pulungan. Nagpasikar ko sila, tama? Tama. Walang kinsa. Pili ka na ko, sulti. Oh, tanawa ka sa lato. Halapaitan naman ganyan. I'm sorry ha. So wala nagabasag Biblia. Musukot sila ni. I'm sorry ha. So nagtago sa kamatuoran. Isuntikin ako ni. Mulinog pa lang ni. Mubagyo pa lang. Dagan kayo maling na. Dagan makawitan mo tala. Kaya tanawa ha. Nakapsap umoy ang mga lunglokyo nila. Amen. Wala na. Natinalaw. Wala na yung balaod. Wala na. O nawala kadasig ang mga nalibog. Nagisama sila sa mga sampinit sa kaumahan. Nalibog, nagbalibalhin. O sa mga sakot na mituro ato sa ato. O nangalaya kuman hapaka sa timog. Asa man timog? Wala na. Tama lagi. Tama? Kaya doon mo drink kuyupon mo sa hangin din sa kamihanan. Iya katong anghel na nagdala o panak sa muduon po sa tao. Gano'n naman na sa Biblia. Oh, tingnan ginawa. Nasayod ako sa tanan mong kibuhat o sa imong kasilat. Kanako nasilat sila sa Ginoo. Amen. Wala na sila. Dito mo balodon sa cross, dito mo palukon. Mo na magsulti ko ani mo suko sila. Kaya gusto ka ng padyang si Kristo. Nga, ito lang dahil mo kalooban. Anong patay po? Mula ang mga tao na supiran ako, ayaw mo kahadlok mo silang gina na to. Labi ang gusulti ko, bana, himumang asawa-asawa, tahura ang bana. Mga ginikanan na yung kumuluwa. O, palagutan yung anak, tahura yung ginikanan. Musuko na sila ni. Ayaw pamalingkas, ayaw pagumumuk, ayaw pamakak, ayaw pagpataas, ayaw paglibak. Musuko sila ni. Malingas na, giyok man mi. Di ba ang pulong gamiton sa pagkukaw? Nakaroon, kung mamatay, kahukman ka ni. At doon ang pagila. Kailan na po, buhatag sila. Magsipa kaluwas sa sila mangyari. Kaya maluwas na ko no.
Wala na kabalo, gihigtan, o taga. Nag-ingon ka mo nga mo ato ka mo sa ladron ka mo sa langit at ang sila mismo dito sa langit. Gihapon inyo ang mga tao ato sa inyong ano, dili ka nang bubuhat. Kaya namin nag-ampo na nag-ingon po, nagpasigado po, nga sila ang makadala kahalili ni Kristo. Nga ako, ibalin nila. Ako, ino na palis Diyos. Dito ko nga, ikabot sa panahon. Balik ba ito? Ang tulungan mo. Hindi po mo ganahan o. Yung kaon mo, luwas nga ito si kaon. Malibakira ka. Timulay bagong magsimba, mura kang bantayan. Mas maayo pa itong wala nagasimba na nagabuhat. Kaya wala man nag-aampo sa gisulti, ama na mo. Wala man nagsaan, mamaminaw po, ipagawa sa baba, o bubuhat, imayaw, kanin mo Kristo. Kaya sa nagsigig kag sulod, nagsigig kag saan, o maminaw ko, sulod na ko sa kumulo na, ako mismo magwali masulti sa kung nadumog, o ako mismo mabuhat. Pangutan-an ninyo ang nagsaad nga maluwas. Mo nang daghan mo ang kay wala nagabasa. Mo ini mo suko ani. Pero kada mo suko niyo kumusta? Naabay mga tao, mamutuo kaniya. Mingsila lang na sila. Kaya wala mang kwenta ang mutuo nila. Ya kana ra sila mag-uban na. Pero paninin yung binuhatan. Di ba natin si Diyos? Kung adunay nagwali, kung VIP ay ganun panilikod, nga makaya ba ang iyong buhat? Nagtabang ba muna sila sa mga tao? Makita ba muna ninyo sila sa nagtao ng kinahanglan? Makita inyo niya sila, sige pamantay. Wala yung buhat. Amen? Masalasa? Kaya nagsalig ka man, ganako. Nagsalig, no? Kasi nagsalig, wala ang pagsalig. Nagsalig ba? Nagsalig lang sa kauntaon sa lawas. Nagsalig-salig, nagluhod-luhod. Nagsalig-salig, ados-ados, limaluwas na. Wala nagsalig. Ayaw mo pagsalig na mo, ha? Amen? Basta nagsigil mo, anuhin ako din na maluwas na din. Di ko kanya nila na magsimba na dito. Di simba din. Dito na anto ka mo. Balay lang yung pahulayan nga nibiya mo sa tawhanon. Amen? Amen. Dili simbahan, ha? Kanang akong ipabitbit ninyo nga muingon ko ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang kalinaw. Tama? Isang yaw mo. Mo na ang simbahan sa Diyos. Yan. Pero isang tinapon, suko sila. Paninin ninyo, kung nag-antod sila na Diyos, tanawa ang himatan. Kung wala sa ilang simbahan, mag-itukod, tanawa ang mga kinaiyan. Nag-hisbot pagbalaan. Wow, yun. Sige, di na lang po anak, kanigo sila. Kamo, kanya ito, nag-hisbot pagbalaan. Wala. Usa ka ram kinahanglan mag-hisbot pagbalaan. Paglipay mo, kontento na mo kung sa inaan ninyo. Kaya na ako sa kabulanan. Amen? Amen. Pahit kayo ito, kay mula nag-antos, mula naging nag-naingong po nun, isa kang bukit mo ayahay, nagsatay karwahi. Nagsasalig, okay? Lain ang pagsaligan, lain ang nagsalig. Nagsalig naman mo sa inyong ikwintas na cross, nagsalig naman mo sa pag-ambunin pamana. Okay, wala ang malang ni Kristo. Sa maalan sa Diyos, bawat niya, sa maalan ni Kristo, bawat. Nagsalig naman mo sa maalan. Kung yan sa inyo matawag mo, na iya sa Diyos, nalipakira mo? Nagsalig na mo plana? Nagsalig na mo sa kulong? Pero ikaw nang gamit na, baba niyo mo. Hindi mo madala, hindi mo na imatay. Yung nag-ibang ng Ginoo, walay, balik kayo sa lupanan, walay, madala ninyo mga butang. Hindi ko nagsalig mo itong mga kibalaan, makros. Kira ba? Why dyan mo? Oh, ito ang cross ni Jesus. Hindi mo hindi patulsunod. Madala mo sa langit. Hindi. Ang cross ni Noong Antos, kinahanglan, masunod ka ni Kristo, pasan ang cross. Amen? Amen. May tatubak mo kita, may nakasabulanan, mabalik ka ito tapos. Kaya nagsaling ka man, kanako, o nasayon ka man. Oh,
Ako, nasayon man ako sa imo pagpagarbong. Ako lang. Uy, pagutay ko sa kalawasan. Kaupitan ko taga ang imong ilong. O, pagkaduhan ko ang imong mga kuyaw kayo. So, tigil ha? Ako na, ako'y abyan ha? Suntin na sila, para makapinom doon na ako'y abyan. Ako, pwede ko tawag sa kinakaroon-karoon tayo, pwede ko mamatay. Pero naay musilot, kini nagsubok na ako na espiritu. Sa tayo na mga tao, ako manaktan na ito, hapit na. Ako, katungan, pilit na ko, mutawag na ako sa mutawag sa angay tabangan. Busa ka mo, uban mo na ako, buhata, gamitan yung lawas ng pagtawag sa mga tao na tinanglan. Sa mga tao, wala na tinanglan, ayaw mo tabangi. Kaya hindi mo na sila magkakaroon. Hindi mo nasakot si Tundo. Kapag ayaw ka mo kabuon kung kamus ka mo, kaya wala yung kabos na pilit makapagpit. Mas gabran ang kabos na makagok kaysa gato. Salamat kanino. Ang kanino, ibilin ko kanino. Salamat. Pag-awit ka mo, kung sinikasin ng pinipang, ang pungakit, ito kanino, nakapos. Hindi sa'yo ka maingon sa langit. Ang palano na mo sa matataw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upang sa iluwang sa mga salam, ikot nagapas na ilo kami sa mga nakasalakan na mo. Ihim mo kami, itugyan sa palay. Inutuan, luwas na kami sa daungan. Amang, salamat sa imong espiritu makanunay na katutog ka namo. Kung ako kini ipagayon ko sa ilang katawan, nga minaw sa kapulong, karon sila mahimong bulahan. Bisag ang mga tao na halayo, tini ka namo, nga gusto sa pulong, nga kanunay na mati, karon magamit nila kining mga pulunga, karon ilipil sa ilang pagkalingon na kasing-kasing. Makonsensya sila ang mga tao sa nag-BI kanamo, ikan man kinikaw sa kanimo ang mga pulong, upang magiging ang nasulat sa kalaang kasulatan. Kung ikaw man yun, ang nagsugo ka na ko, ang espiritu sa kamaturan, amang nasayo ka na kanila. Isulti mo nimo kanamo ang mga tao na gusto kanako, may gusto sa kanimo. Wala na ko'y lain pang kinabuhi na ako pang ihatag kanila. Wala na ko'y lain pang
Baka umusta nun, ibuhay ko na ang kanan. Iyatagan mo lang ako, kung bumubuot ng kapanahonan, para ang mga tao na maalamon, makadungo, o nalipay, puroon, o magminaw sa pulong, ayon sila panghimong bagaan. Alayo sila ang upang ko amahan. Kapanasayod ka, o nasayod kami, na ikaw makita mo ang mga tao nagdapit karamo. Bantay sila sa imong mga balaan mga anyo. Ipalayo sila sa mga kasamo. Ipalayo sila sa mga pagsulay. Kay moabot na ng biyot ang kapanahonan. Iatag ko na kami mo ang paghukom sa imong pagawon. Iatag na sa nako kanimo ang patuhod sa mga tao na imong mga pinili. Mga tao na nagabuhat na nangintano na magpapumagporti. Sila ang kalunay ko ipantayan, ipuntihan o ibuhan ng padaan. Sila ang kaamahan na maong instrumento sa taghan ng katawhan, hindi sa kalibutan. Kaya sila man ang kadugon ka na ako. Wala man ako'y kahong nasama kayo na maabot ako sa dakang lugar. Makasulti ako mga pulong kaya mga lang sa balaang kasulatan. Gano ang sinagyan na masaktan sa iyong isuon, masaktan sa iyong kaliwatan. Sila ang dinilong akong mga isuon na mga kaliwatan, di pa rin sa mga katulunan na nahimong balaan. Dili man ka nila ako kalimutan. Inon na ang pulong na kanunay kong ipisok sa iyong kasintasin. Ila na ang dating kanunay isulot sa iyong kaawal. Ang namin ng pagbuot, mawagad ko yung nakunan. Amen. Ang amahan, ang anak, ang balaang espiritu, ang sayot ka mo, kung naanak kami ang kaanak, ang kanino, ibigay ko.